The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 138 verse 3, In the day when I cried out, you answered me, and made me bold with strength in my soul. Proverbs 8:17, I love those who love me, and those who seek me diligently will find me. 1 Chronicles 16:11-12. Seek the Lord and his strength. Seek his face evermore. Remember his marvelous works which he has done, his wonders and the judgments of his mouth. James 4:8-10. Draw near to God, and he will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Lament and mourn and weep. Let your laughter be turned to mourning, and your joy to gloom. Humble yourselves in the sight of the Lord, and he will lift you up. Jeremiah 29:12-13. Then you will call upon me and go and pray to me, and I will listen to you. And you will seek me and find me when you search for me with all your heart. Psalm 18 verse 6. In my distress I called upon the Lord and cried out to my God. He heard my voice from his temple, and my cry came before him, even to his ears. Psalm 145 verse 18, the Lord is near to all who call upon him, to all who call upon him in truth. Now, before we start our Bible study, nining adlaw, sama sa nandan, gikinahanglan ng atong pagsusi sa atong tagsa kakalag kung napapakita mga sala. Kay kining mga sala kung dili na ito isugid ngadto sa tubangan sa Diyos nga Amahan, kini mahimo lamang babag. Mahimo kining ingnon taparil nga magababag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ug ang bala ang Espiritu Santo, the only teacher of truth, cannot function in his ministry to teach us the truth. Gumikan niya na mo mga sala busa. Ato karong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human imubuhanta ka na, ikaw magpunano sa Espiritu Santo, dumalahon kaniya, o ikaw may walik sa imong pagkigamitay sa Dios. Busa, gikinahanglan nga itong buhaton ka na. This is our routine, our SOP. Kitang mga magtotoo, doctrinal believers should follow this procedure. O galang kanimo dili magtotoo, you are still an unbeliever. Wala pa sa Kristo di sa mong kinabuhi. Wala ka pa'y paglangom. Busa, ang imong buhaton dili ang imong pagsugid sa mga sanga, kundi ang imong pagtuo, pagbutang sa imong pagtuo, nganha kang Ginoong Kristo sa iyang gibuhat dito sa cross aron kita maluwas. He is the only Savior. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Acts 4:12. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampot ta karon sa hilom.
Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining among gipahimuslan nga grasya. Grasya nga buhay pa kami niining among lawas. Grasya nga imo kami gidala dinhi sa makausapa. Grasya nga kami magkakaroon og dugang kamatuoran gikan sa imong mga pulong. Salamat sa balang Espiritu Santo in His teaching ministry, sa pagpatinaw ka namo, pagpaklaro ka namo, pagpasabot ka namo sa imong kamatuoran. Ubadi kami karon niini nga among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bungtong manluluwas. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, mga kaila, atong mga silingan, kaninyong bag-o pa, misuway nining atong adlaw-adlaw ang pagtuon sa pulong sa Dios. Welcome kaninyong tanan. Kaninyo sa mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome. Og mainito na among pagdawat kaninyong tanan. Aron kita magkakayusa ni atong pagtuon aron ato kini tuuhan ug atong gabiton sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Okay? Well, niya pa kita magadupot ni atong tun-anan, which is entitled The Role of Believers in the Devil's World. So, atong tun-anan pipila ka mga punto sa doktrina bahin sa atong katungdanan, atong ingnon ta responsibility or duty, our role ingon nga mga magtotoo niining atong gipuy-an karon nga dapit nga ginumala ni Satanas. Okay, padayon kita din kita mo hunong ato kini ipadayon panuna sa tanan, just to refresh our mind that unsa kami danon sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. This is our life. Our Christian life cannot move and inch forward apart from learning Bible doctrine. Kaya ang Dios reveals His treasures of His plan sa atong kinabuhi, sa atong sibog ngadto sa unahan, sa pag-abanti sa atong Kristiyanong kinabuhi, gikan sa pagkabata nga Kristiyanon ngadto sa espirituhanong pagkahamtong, and then diha magasugod na kita sa pagtuman sa protokol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. So therefore, nasayo na kita nga ang atong focus, concentration karon ingon nga mga magtotoo ni amang ta sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Phase 2 is what we have to focus right now at this point in time. Kay nagasunod man lang tas mando sa Dios diha sa 2 Pedro 3:18 nga patubuon ang atong kalag pinagi sa grasya ug kay balo sa atong manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Okay? So we have to grow. Kung mo ni atong proseso nga atong ibuhat, nagasunod lang tas protokol nga plano sa Dios, pagpakaon sa atong kalag adlaw-adlaw. Og kini pangandam sa atong kalag alang sa ato ng permanente nga puloy-anan dito sa eternidad uban sa Dios. Kay kung mubiya na kita nining kalibutan na mupanaw na kita ngadto sa atong giandam sa Dios nga puloy-anan hangtod dito sa eternidad. When we depart from this world, we're going to face God. 2 Corinthians 5:8. Ug when we get to heaven, we will be there uban sa atong binanhaw nga lawas minus sa atong kinaiyang makasasala. So tuwa na ta sa phase 3 sa plano sa Dios. Kay phase 1 salvation, phase 2 believer in time, phase 3 mao na ang believer in eternity sa atong
dangat na dito sa atong destino gyud nga permanente. So when we get to heaven, we're going to see og we come face to face kang Ginoong Jesucristo uban sa atong of course uban sa iyang binanhaw nga lawas o kita uban sa atong binanhaw nga mga lawas. Ang akong pangingong mga lawas tagsa kanato, of course usara ba itong lawas. So with our resurrection body, each one natong mga magtutuo matubag sa atong Ginoong Jesucristo uban usab sa iyang binanhaw nga lawas. So dito sa langit, of course, we're going to know each other. Mag-ihanay man ta kita mga magtutuo. Okay? So mao na nga niyata sa phase 2 pagkakaron. Kaya mao magkini ang mando sa Dios nga atong kabuton ng atong tumo nga mao ang espirituwal ng pagkanto. So God mandates believers to grow in grace and knowledge of our Lord Jesus Christ. Now, kini nga itong pagtuon sa Diyos must be consistent. Consistent, persistent, regular, adlaw-adlaw. We have to be consistent in the post-salvation epistemological rehabilitation. And we should keep on keeping on sa atong spiritual momentum. Kaya kini spiritual momentum, we are building up our spiritual muscles. So, okay. Padayon kita. Now, nini nga itong panahon, karon nga, mga magtutuo, manduan usab kita o gipahinumduman sa pulong sa Dios nga we have to redeem the time. Okay? Gawas nga kita patubuon sa pulong sa Dios, we have to redeem the time because the days are unsa evil. Nakana si Piso 5 versikulo 16. Ephesians 5:16. Og kung natugon ning binisayon kining maong teksto, ayuhan ninyo paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Natataw kayo na sa binisaya, di ba? Dautan kining mga adlaw. Kita na nimo ni unusual happenings all over the world. There is unrest. There are horrific incidents, disasters, catastrophes, social unrest taking place in many parts of the globe. Ug naa pa kining nagauna gyud nga paghasol o mga kagubot, earthquakes, flood, hurricanes, coronavirus, sige pa man na. You see? Og atong makita that there is a terrible downward spiral dinhi sa Amerika. The moral standards dinhi. You see? Kay kini kung atong nasod karon where we are, this is our borrowed country. America's faith is indeed being tested pagkakaron. Gisulayan. Kaya ang Biblia mismo dili na sa mga tunghaan nga publiko. They are banned. Ang pag-ampo diya sa mga eskwelahan gi-ban usab. Dili. Unsa pa? America's courts are threatening to take under God out sa atong Pledge of Allegiance. Unsa pa? The guidance of the Ten Commandments is being shunned and thrown out of our courthouses. And judges are taking God's rightful place. Ang moralidad, nahimo nila kini nga hugaw nga pulong. It's becoming a dirty word. Immorality is becoming the norm. Diya sa TV, in our American schools, bisan kani sa atong mga kasimbahanan. Now, unsa may atong bot pasabot niini? Ano naghisgot ng tanini? Naghisgot tanini kay kini mo ang mga sinyal. Ingnon ta. Ilhana na kini sa panahon. The signs of the time. The signs of the age. Which is unsa?
apostasy. Apo, away from. Stasia, stand. So ang ilang stand is getting away. Kanang running away from the truth. Now, tiba ni katong isulti ni Amos chapter 8 verse 11, that there will be famine and thirst of the word of God. Na dili man mamakakang Dios, iya man ang pulong. You see? So mao na nga kita na ay katungdanan, na atay papil nga we have to play. We have to play a role among believers dinhi niining dapit nga gigamhan ni Satanas. This is the devil's world, cosmos diabolicos. Now, ayaw kalimot, ingon nga magtotoo. This is addressed to you, my fellow believer. Let us always remember that we are already set apart. Gipaglain na kita. We are supposed to be sanctified. Kinahanglan kitang, of course, we are supposed nga kita na binalaan na. Now, mautong nangutan na bito ko nimo, why is it that we do not act like, think like, live like sanctified ones? Ngano man. Well, if that is what is true to us, or that is our actual condition, then, unsa may mudangat ka na to. Punishment or discipline from God. That is the reason why God's word reminds us believers not to resent, not to resist, not to feel bad every time disiplinahon ta sa Dios. Tungod kay unsay gipakita sa Dios niya na mao ang iyang pag-atiman kanato, ang iyang concern, His care, His love ngani kanato. Kay kun huwag pa na pinasagdan niya ito sa Dios. No. Dili ka na mo'y kinaiya sa Dios. Yes, God couldn't care less. He sees to it, iyang yung siguruhon nga we always come to our right senses when it comes to fulfilling sa iyang protocol nga plano sa atong kinabuhi. Ang Dios suma sa atong nasayran diha sa iyang mga pulong, nagkahulugan kini unsay iyang isulti tinuod, ug unsay iyang isulti He says what He means, and He means what He says. Now, of course, akong balik ko na po sa pangingon nimo nga ang Dios is dead serious to His word. So when God punishes us because of our disobedience, way pagsunod sa iyang mando, iyang pahimangno, iyang pasidaan, then hinumduman gyud nato. We ought to accept His punishment with willingness on our part. Dili ang willingness, with humility on our part, with gladness. Convinced, of course, by the fact that ang Diyos is actually manifesting His undying love and care for us. Iyang mga anak. I hope di na nimo makalimtan. Okay, of course, dili man kabubutan sa Diyos. It's not His desire to hurt us, to harm us, kundi to remind us, painomdom ka na to caution us, nga miserably pagayo, makaluluoy pagayo, to be out of His will, out of His plan. Nooy. Nga dili siya makaako, nga mutanaw kanimo nga kahimtang nimo makaluluoy, no. Ang iyang kabuton gyud, nag-unang kabuton mo nga ikaw mananaog sa imong kinabuhi. Di ba ni? Saya itong pagtuon ni mga butang nga, kini lakip na mungod ni sa bahin ba? Bahin na kini sa plano sa Dios, sa protocol nga plano sa Dios. Ug atong naibawan from basic doctrine that God's plan is the best and the highest. Huwag makalubig sa plano sa Dios. Dios na gud ang nagplano niya na. In fact, God's plan is a problem identifier, anticipator, preventor, at solver. So,
akong balikon, nga ang Diyos indeed is so gracious to make us realize giunsa niya ta paghigugma. How wonderful His plan is for us. So much so that He cannot bear to see His children going out of line. Mao na. Now, ayon to kalimti katong two general categories of suffering. Punitive suffering, ubos niini mao ang double punishment, volitional responsibility o divine discipline. Kunya ang ikaduha nga kategorya sa pagantos mo ang suffering for blessing. You see? O ayaw usab kalimti katong tulo ka matang sa pagkabinalaan. The three kinds of sanctification. Positional. Kini positional. This is what happened to the Lord Jesus Christ at the cross. The believer is entered into union with Christ. Kini mo ang positional. Imong kahimtang sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo, misod ganining maong positional sanctification. Nya, human niya na musunod ang imong pagkamagtutuo na din sa panahon, experiential sanctification. Sa imong pagpadayon sa pagtuman sa protocol nga plano sa Dios, then imo na kining masinati kining experiential sanctification. Binalaan ka na sa imong kasinatian sa kinabuhi. And then when your life is over, nining kalimutan na din, kuhaon ka sa Dios through physical death or the rapture, whichever comes first. So, mo na ang ultimate sanctification. Kanay basic ning atong ipanghisgutan, ha? Just to remind ourselves. Now, so, a person who puts his faith alone in Christ alone is now supposed to learn the Christian way of life. Aron siya makakinabuhi dinhi sa phase 2 sa plano sa Dios, sa gugma sa Dios. Kaya ang laingan sa plano sa Dios is gugma sa Dios. Diyan mo na. So, diyan sa John 1:12, na ibaw naman po tanining maong bersikulo, but as many as received Him, to them He gave the right to become children of God. So, mo ito akong balikon. Kato akong giingon nimo nga, we have to redeem the time because the days are what? Evil. Episo 5, versikulo 16. Og adto sabta, in relation to this, diha sa 2 Timoteo 3, 1 nga sa 7, naghisgot kini og perilous times and perilous men. Kay the days are evil. Diha sa versikulo 2, mulukso lang tas versikulo 2, nagkanayon kini, for men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy. Verse 3, unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, mabangis, despisers of good. Verse 4, traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God. And verse 5, having a form of godliness but denying its power. And from such people, turn away. Na muna, mando ka na sa Diyos. Likay kini sila. So, ato na nakita nga God has provided every believer the truths pinagi sa iyang pulong. Ug ninumdong ka pa ba niya itong doktrina sa double punishment? Now, okay, niya akong pangutanan nimo. Unsa ang nag-una nga problem-solving device nga gisangkap sa Dios kanato mga magtotoo? Ang nag-una, rebound. 1 John 1:9. Mao gid naguna. So,
unsa may mitabo sa usa ka magtutuo nga mosalikway sa rebound. Unsa may mitabo? Now, tubag, nahibaw na po tingali ka. Ang iyang kinabuhi, ma-influensya na sa dautan. His life will be influenced by evil. Kaya naglunang pa man siya sa pagpagkasala. Tuwa man siya magpuyo sa dapit nga may gahong ni Satanas. Cosmic dynasties. Na, mauna, man siya paggamit sa rebound nga disaster, kundi kini pagsangkap man sa Dios, gisangkapan gud siya. Ngaron siya makalikay nga dili siya ma-influensya mga dautan. You see? Because he rejected rebound, then he will be influenced by evil. Kaya ang evil na karon will be engulfing his life tungod sa iyang pagsalikway sa grasyas sa Dios. Firstly, the doctrine of rebound. Malagi niya panumbalinga. So, matugingon na ito nga, he is recalcitrant, negative believer, nga carnal, reversionista. So, dautan na ang dumala kaniya. Now, so, diyan sa 2 Timoteo 3, 1-7, tibanin na. Perilous times and perilous men, the days are evil. Naibaw ka? A believer who is perpetually carnal is treacherous. Ano sa maning treacherous? Maluibon. Which is discussed diya sa versikulo 4, traitor. Diya sa kanang 2 Timoteo 3, 1-7, diya sa versikulo 4, nagyon kini nga, ang usa ka magtutuo nga nagpadayos paglunang sa kasalanan na karnal na siya. Kini siya maluibon. Kana gisgutan lagi diha sa maong versikulo 4. Haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God. Now, sa may buot pasabot ni ini, naghisgot ni ini. Ibaw ka kung sa, kini nagahisgot bahin sa husto tukma nga pasiuna. This talks about right priority. Kunya diya sa versikulo 5, pagpadayon niya na, having a form of godliness, eusebia, but denying its power. And from such people, unsay mando, turn away. Likay, run away from them. Ayaw duol na nila. Basig may influensya ka. So, 2 Peter 1:3, as His divine power has given to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of Him who called us by glory and virtue. Kanang through knowledge of Him, mao kanay kanang gihisgutan sa Grigong pulong nga epinosis. Nya kanang who called us, kini mga magtutuo. Di man nga ang Diyos hingpit. Okay? God is perfect. His plan is perfect. Only a perfect person can produce a perfect plan. And since God is perfect, His plan is perfect. Kita ni mo na? O kung gawas ka sa operational divine sphere, tuwa pikas, ang maong magtutuo nga tuwa pikas, mugamit, unsa ra may iyang gamiton, wa man siya pulong sa Dios. Unsa may iyang gamiton? He only uses his human means. Dili espirituhan ron. You see. And while he is there, dito sa cities, cosmic dynasties, di yun siya makatuman sa protocol nga plano sa Diyos sa iyong kinabuhi. Dili yun. Kay, unsa man? Unsa may imong description ni mong magtotoo? He is a loser believer. Pildiro. So, diyan sa Mateo 22,
versikulo 29, usab ng kanayon kini nga, you are constantly being deceived. Kaya ang magtutuo, why alamag sa kamaturan, he is ignorant of truth while he is carnal. Tungod kay wala man siya kaalam sa gahom sa Dios. Wala. He has no knowledge of God's power. Whereas a spiritual believer, he needs to be discerning. Pinagi siyang pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis. Maura yun. The only way not to be deceived is to learn Bible doctrine and become discerning. And you know what I mean. O maghisgot ag discerning. Kanang iyang ang magtutuo nga manag-iya na niyag discerning power, gikan sa Dios na. Makalinggat siya dayon. Dali ragi siya makalinggat og unsay mini o unsay tinuod. So, lisod siya influensyahon. Sakto ba ng Visayan? Maglisod ang dautan sa pag-influensya kaniya. Kaya dali ramang makalinggat ka ng maong magtutuo. You see? Kita ni mo? Ato ning inainay hisgot kaya ron matuhog yun mo, makutlo yun mo. Unod ni. Now, of course, we have already taken up several principles, especially about divine punishment. Kaya kung atong labason ng atong panumduman, may tungod ni dunay duha ka kategorya sa disiplina. Punishment ba? Ang una nini, result of bad decisions tungod sa atong nahimong mga daotang mga desisyon. Ingon nga mga magtutuo. Ikaduha, resulta sa kanang result of God's move to discipline that believer. So mo na duha ka kategorya. Of course, akong balikon, we believers are not supposed to react. Dili kinahanglan nga kita mo sinta mo liskuhag sa unsa sa disiplina sa Dios. Kay abi nimo, a believer can either live his life by spiritual way or can live by human way. Naran niya sa pagpili. Sa dihang magtutuo tuwa magapuyo sa operational divine dynasty, ang mga ginitukma, husto, nga dapit nga yung puloy-anan, he is as good as God is good. Ang uban ko, di ila maning i-misinterpret. Unsa guna nga he is as good as God is good. Kini, nagpasabot, nga, of course, what na mag-ingon nga he is as good as God, no? Lahi naman na. Now, ako ning kanang patinaw ni mo pag-usam kay nahayuban nga alaino nila sabot ba. Paminaw. Sa diha nga usa ka magtutuo magapuyo diha sa sulod sa operational divine dynasty kana may dapit nga may gahom sa Dios. Siya is as good as God is good. Now, lahi man ang moingon lagi kang, he is as good as God. No, dili na mahimo. Imposible man. He is as good as God is good. Now, kung balikon, alang kanimo dili magtotoo, you, unbeliever, you have two choices. Okay, nakakay kapilian. Salvation, excuse me, or condemnation. See, if you want salvation, kung maluwas ka, tumuo ka kang Ginoong Hesus. Apan kung mupili ka sa pagkahinukman, then isalikway si Ginoong Jesucristo, which is not God's will. Okay? So a believer has a choice. He can live his life in a carnal way, or he can live his life in a spiritual way. Klaro? Nara siya mo pagpili. It's a matter of choice. Panti man man is always a product of his decision. Unsay iyang himuong decision, siya o siya ragyod ang manubag. Yan na. Now,
Ang usa ka magtotoo, mahimo nga labihan ragis pagkamoral nga tao. Kandaghang mga kaila nato nga mga higala nga labihas pagkamoral, mga buutan kayo, way kontra, kanang manggiatagon, manggiluyon, mga maing tao, moral. Okay? A believer, believer na. Ang ahong isgutan na karon. A believer can be very moral and very religious but not spiritual. Nakasabot ka ba? Sa akong buti pasabot? Mahimo nga labihang butan na ka. Mga sa pang mga buluhaton nga talahoron, matarong sa publiko, sa mata sa kanang mga katawhan labihan gyud maayuhang tao gyud, mahimo pa buhatan na siya monumento sama ni Rizal, sama niyang unsa na mga banggitan o bantugang mga tao, no, moral gud siya. A believer can be very moral and very religious but dili spiritual. Wa gihapon siya matunong sa kabubuton sa Dios. Now, the moment a believer believes he is spiritual, pinagi sa iyang tawahan ng mga pamagi to be one, delikado na nga butang. It's very dangerous. Unsay dangerous? Akong malikon. Sa higayon nga usa ka magtutuo mo tuo o nagadahom nga siya anaas pagka-espiritual pinagi sa iyang tawahanon lang ang mga pamagi. That's a very dangerous thing. Now, kay ang perpetual carnality, sabot pa sabot, ang imong pagpabilin nga karnal. See? Mo insistir yukas pagka-karnal. Perpetual carnality. Perpetual. Nagpadayon. Okay? Continuous. Wanay pagka-usab niya na. Padayon siya sa paglunang sa kasalanan. That is perpetual carnality. Denies the spiritual way of life. He denies the spiritual way of life. Now, ang gahom sa godliness, pagkabinalaan, ana lamang diha sa divine dynasphere, operational divine dynasphere. Denying the power of the Holy Spirit is grieving and quenching the Holy Spirit. Iyang gipalong, iyang gisakit ang Espiritu Santo. Now, diha sa 2 Pedro 1:3, kini naghisgot bahin sa where your power comes from. Diin gyud gikan kanang imong gahom. You see? Where does love come from? Your love for God. Now, where does love come from? Through our knowledge, true knowledge of Him who called us for His glory. Volition really has a very vital part sa plano sa Diyos. Di man nga ang Espiritu Santo dili makalihok sa iyang ministry din sa atong kinabuhi unless ato siyang tugutan through our volition. Di man nga ang Diyos hingpit. Di man na ako na po nigabali nga. God is perfect. His plan is perfect. Since God is perfect, His plan for our life is perfect. Kaya only a perfect person can produce a perfect plan. So, if you want to fulfill sa plano sa Diyos sa imong kinabuhi, then gamita ang mga spiritual assets nga gisangkap sa Diyos kanimo. Di nilang una kita kutob karon dawa niining atong paghisgot niini. Magpadayon kita niini ugma so ayog sipyat sa pag sunod niini sa atong pagpadayon niini ugma. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong.
Gamhi kami sa Espiritu Santo sa among pagpadayon sa paggamit nining imong mga kamaturan. Gamita lamang kami, O Dios, sa pagpalapad sa imong gingharian, pagsangyaw sa imong mayong balita sa kaluwasan ug sa pagsabwat sa imong kamatuoran. Nga wala gayoy makatupong makalabaw niini sa kaminungdanon niini sa among kinabuhi. Kung wala kining among pagpahimulo sa imong grasya, wala gayoy kapuslanan ang among pagkinabuhing Kristohanon. Busa uban ni kami karon sa among pagbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, lala kami pagbalik ugma dinhi. O nga kami imong gamiton sa pagsangyaw sa imong mayong balita sa kaluwasan ug sa imong kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.